everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Agaon ko nimo. Busa mag-share ka nako. Ha? Wala di man ni mao kung gidamgo oy nga buhaton sa kong ultimate crush nako sir. Ang akong gipantasya nga i-care ko sa kong crush, ipamper ko sa akong Lloydie, nga idog ko sa akong Lloydie. Ayan na pagdagag istorya. Aron mahuman kasi yung trabaho. Kaya to pa'y loan ay. Dagang ka eksagbot. Gunahi to. Ha? Makaya ko ka ng tanan sir? Aw, sugdi nang imo pagpanlaba aron mahuman ka. Ogoy. Kuy daw ha. Kung gamito na nimong washing machine. Oh, unsaon man din ako pagpanlaba og di ko mag-washing machine sir. Hand washing ang gamita. Ha? Wa ka kasabot. Kinamot. Gamitan ng imong mga kamot sa pagwaswas, pagkuso-kuso, pagpanabon, pagbrush, tanan. Kasabot ka. Uy sir, huwag kang kakita sa imong mga labunon, mga bedsheet ba yan eh, mga comforters, mga habol og kurtina. Dagko ba yan, bugat kay na oy. Naibaw ko. Kaya mo na ang gipangtangtang ko sa stay out na akong helper kay gipailisan ko ang tanang punda. Habol, bedsheets, kortina ug comforters. Ang tanan gud. Sa tanang kwarto ning dako namong ancestral house alang unta sa pagpangandam sa mga bisita nako sa ako untang kasal. Ug kay giguba man nimo ang pinakalabing importanteng okasyon sa akong kinabuhi. Boys, bayran mo kini sa pagserbisyo mo nako. Lodi. Si Lodi. Bruce. Derek. Sa? Ay, sir, di ay. Nangyo lang ko, be. Unsa naman sad? Ha? Patiya na lang ko, be. Oh, unsa? Kay mora man gihapon. Ikamatay ko man gihapon ni mga trabaho una, oy. Liman mo, may auto pa kong pasinahon. Ug may loan pa ninyo nga labihan, kalabo nga mga sagbot. Imo pag yung kong pagunahon. Patay na ko, ana, oy. Oy. Kung pat yun di ka diretso, di ko makontento. Ha? Mas mainang mamatay ka nga makita ko ikaw nga mag-antos ka. Kabrutal sab ni mong upatay, sir, oy. Grabe, ha? Unsa grabe ha? Ikaw. Unsa ka grabe sa imong gibuhat sa kinabuhi, ha? Sige pa, Tingsi sir. ka lang na. Sige pa, sir. Sige Ipaduol pa. pa og maayo imong naong sa kong naong kay ganahan kaayo ko. Nasingo ko na ang imong perfume og kahumot sa imong baba. Uy, og nalibat ka nagtutok nako, sir. Ay, agi! Uy, unsa man ni? Uy, drama pa ni o tinud-anay na ni. Sarasay man sabta atong pagkatukmura, sir. Uy, apla gyud ko. Bijento lang, sir. Uy, be kind to women. Makihati ka ana og child abuse, sir. O day, height og kabuot nimo, bata. Pero naong nimo ay, gwapa pang anay nga kanapo ng mga anak. Di ka na? Uy, sir! Bangon na sa ako, oy. Sakit biya kanya kong sampot nga napaod aning tubo, ha? Uy. Uy. Akong cellphone. Akong cellphone di ay, sir. Oy, ambe! Maldito! Gidagid akong cellphone ay tawagan ko unta si T. Elvira aron mapahibaw sa kong kahimta nga okay ra ko. Okay ra ba ko? Hindi day ko okay, oy. Pero buhay pa man sab ko. Gisikreto unta to na kog on ganiya sa sakyanan da. Nakatug man sa dinuon ko, oy. Ay, paabot lang kog higayon, be. Nga magamit na ko aron makatext ko ni T. Elvira sa akong kahimtang. Buang mas bitaw na ako, oy. Dali sa bitaw na akong nakatug, oy. Unsa man kaning lugar no?
asa ka ni dapit sa syudad? Ug kining ilang bahay karaan makigdating. Pero nindot pa tan-awon kay murag giatiman gud sa pagpintal. Ug wala kataas sa ilang kural. Daw mao man gid ni akong nabasa sa novel. Nga ako gi-imagine nga bahay ni Lloydie. Natuman man tuod nga ni aming duha ni Lloydie sa usa ka kumbay kay dato sila pan dili ang Lloydie nga sama niya batasan akong gi-imagine no. Hoy! Oh, asam mo siya dapitan nagsinggit? Hoy, tala! Di ara ko sa may teres! Ha? Hangad! Naa siya sa ikadong andanan ng iyang bahay? Gibantayan ti ka! Sugdi na imong trabaho! Magluto ka pa, unya, alang sa itong pagkaon, ha? Unsa? Ay, unsa man yun ay ko din Oy, sir! Ikihatag yun ka sa bantay bata, ha? Bantay bata sa iyong mata. Talatalahon ganing bayana day. Nagtutingali siyang bata pa siya tungo sa iyang height nga maguwang lang sa inano. Pero makalingaw tala ha. Ay. Uy, yun na, ang iyang cellphone. I-on ko ni balik. Pangitaon ko tong iyang gi-record nga last will kunuhay niya ganiha din sa iyang cellphone. Unsa makay unod adtong iyang last will? Mao tingali ni. Kini. Kaya mao man ni ang last nga naka-record din sa recorder niya sa iyang cellphone. Mao ni ako tuplokon. Mao gid tingali ni, be. I-play na ako, be. This is my last will and testament. Ug panugod sa dili pa ko mamatay. Una, salamat sa atong labang makagagaom sa tanan sa magbubuhat sa langit ug yuta. Sa paghatag nako og chance nga makita ang kanindot sa kalibutan. Sa akong mga ginikanan nga sila si Papa Domingo ug Mama Carning, sa ilang pagbuhat nako bisag dili maayong pagkaumol. Oh. Uy. Sa akong siyang pa ka mga igsuon. Masaylo ako nga mahunong na mo sa pag-eskwela, ha? Kay dili naman unya ako makapadaanan yung kwarta sa akong mga higala. Una kag ti Elvira. Salamat sa pagsagop ug pagdawat nako isip taw, ha? Bisan og ang uban ang tan-aw nila nako murag animal. Ay, kang day ang hilati ay salamat nga bisan sa akong kamaldita nakakakanunay sa pagsuporta nako. Kang Didyo, paano kaya kita mapapasalamatan sa way pagkupas mong pagmahal? Apan, dili lagi ikaw akong type, oy. Ang type nako sa lalaki, guwapo, macho, ug labaw sa tanan, dato. Uy. Ug last but not the least, sa akong mga killers karon nga mga guwapo. I'm ready to die. I'm so proud nga mga guwapo ug macho ang akong mga killers. Amaw gid eh. At least natuman ang akong gipangandoy nga ikauban ko ang akong man of my dreams nga si Lloydie. Bisan og sa katapusan ko ng adlaw sa pagpakabuhi. At least kauban ko siya sa katapusang gutlo sa akong kinabuhi. I'm happy to die na. Goodbye na lang ninyong tanan. Amen. Pagkahanggaw gid. Ay. Way hinungdan. Mao din ning iyang sigian og yaw-yaw ganina nga wa na ko pa nung balinga. Pero murag malingaw ko aning bayhana da. Hala.
Niring ang cellphone. I-off ka dayon eh. Niring bay. Tinuod? Pero, gi-off lang dayon. Ay, bida og mo to o bagol ko nimo. Sa imo na panghuna-huna og maayo nga mo ring lang unta ang cellphone sa imong day Carla oy. Nga ikaw ray maingong gwapa. Naan sa pagkalay mo sa kasuka na. Ay, wabay kanang giluod lang ko. Giluod lay kay Day Carla nako. Ay, di ba oy. Sa atong giinom ganina ba? Giinom. Hubog ka man ang ganina. Apan nahuwasan ka man lang og kalit nga nakadungog nga miring ang cellphone ni Day Carla nimo. Pero, nganong gi-off pa lagi bay? Ay, husto bay. Basin o natagak na. O ka naisnat ng cellphone ni Day Carla nimo. Og naan na sa maayong kamot karon. Mao ka bay? Ay, suway og text bay. Inang, huy kawatan. Iuli ng cellphone sa akong Inday Carla. Ingon anaon ako bay? Ay, ingon na naalagi. Ingon na naagid bay. Isaywar ba aron mahadlok? Sultihan tayo na sila si Ma'am LV bay. Ana, wahin na mo. Ha? Nakakontak pa sab si Day Elvin ni Day Carla kaganina pero gi-off na sab dayon. Kailan kag off? Oo. Oh, kailan sa da. Sa manang off? Studyahon ta ning Mayo. Sa manang off? Pwede ay. Naon sa Angela. Oh. Nay, sila din siya si Istoy ay nagbalita nga nagkakontak pa kuno sila sa numero ni Day Carla pero sama ni mo day gi-off sa dayon. Wa to baga. Mao ba? Ora to. Nay. Bay din siya may nasuway og tawag madam. Naman. Asa naman ka karon si Carla? Unsa man kayang tinuod nga kahimtang? Da, ay nagulgul diha. Ali, paday. I'm sure, happy kay nang ako amiga karon. Unsa, Angela? Wa ba klaro? Marito kasulti mo unsa? Malipayon ka nun siya din siyo. Kay di man ikaw iyang kauban. Oh yeah. May tama ka bayot. Oy. Ang sultin din siyo. Lagi dugo. Hala. Kalai magsilos, mo magsigbin, mangus mo. Oh yeah. Baydensyo! Hoy! Watak hoy! Baydensyo! Seems like everybody got a prize. I wonder how to sleep at night. When the sales comes first, so the truth comes second. Just stop for a minute and smile. Why is everybody so serious? Acting so damn mysterious. Get the shades on your eyes. Heels so high that you can't even have a good time. Everybody looks to the left. Everybody looks to the right. Can you feel that? Yeah, we're paying with love tonight. It's not about the money. We don't need your money. I just wanna make the world forget about the price tag. And about kasaba ba aron eh. Sabay. Nakatuog man kung nagbantay sa tala-tala nga nagtrabaho. Una, ang buang ay. Nangayhay na sa mga punda o bedsheet. Ug nagsayo-sayaw pa nga, naghayhay. Gikanta-kantahan lang, gisaw-sayawan ang dagang labunon. Kuyawa gud. Sa baa ba ini eh? Hoy! Everybody looks to the left. Hoy! Everybody, ay kagang, usara. Baa yung maglaba, oy? Oh. Saba kay kada. Laim kay Yun na ba? magilom. Uy. Nanghay-hay ka naman gud. Humana kag panglaba? Giunsa ka nimo sa paglabas ha? Giayo ko naglabatan nan sir oy. Gibangaan ka na ako. Bisag apil pati kang labhan sir. Usa! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!